Ni buok manok Bisaya. Lami yung sabaw ani. Nakadugo na taog. Manok Bisaya. Nang lundang. Wow. Manok Bisaya. Luto ng inadobong manok Bisaya. Dahil sa ka-vlogger dire ay nag-ihaw kanding. Muna siya vlogger, mag-ihaw kanding. Luto na gyud ato ang pansit. Pansit Binisaya. Luto ng kalderitas. Kanding. Ang yummy. Special na lang. Kaya na tayo guys. Yung mga nagsasakan ko, tayo tuhan na, Roma kumidya tuhan na. Mga onatan ninyo ay. Oh. Ay, hayo Ay kalderitas. Hindi kayo kumayo. Pansit. Hindi ko gusto makasali kayo. Spaghetti. Bisayang manok. Sabi ta ako ba ganun? Veteran. Ako ba nagarawin? Yeah, paminaw. Usarong tuliga? Basta. 2025. Oh, sige na mga ontan ninyo. Dali na day. Malag pinubrigod. Pinalangay ng skinone. Happy birthday ma. Salamat. Day. Salamat mintaon. Apiki gyud. Pobre naman ng ani sudana oh. Daghan naman yung sudana. Dali na mo. Oy, daghan. Ay, kanilitas kanding oh. Yeah, Sus. nakaihaw gitawag kanding. Dali na day.